Hello! Welcome mga langga, mga dudong ug mga inday sa atong Bisdak Academy. Nalisuran ba kag sabot sa imong leksyon nga nasulat sa in English? Maglibog kag sabot kay lagi in English man? Well, wa ka masayop kay ang Bisdak Academy anda motabang kanimo sa mga leksyon nga nakapadugo sa imong ilong. Pero una ta magpadayon mga langga, palihog sa akong pindot be anang subscribe button o apila ang bell button nga naa sa kilid aron ma-update ka og natay bagong video. Well, ang atong tun-an karon mao ang module 1 sa grade 9 nga electronic structure of matter. Most importantly, ang Rutherford's atomic model ug ang model ni Niels Bohr. Una sa tanan kung naminaw ka sa panahon sa imong grade 8, inyong gitun-an Rutherford's atomic model. Unsa diay ni siya? Well, kung inyong mahinumduman, ang Rutherford's atomic model kay naglarawan sa atom nga halos walay sulod. Kay lagi ang iyang mass nakakonsentrate sa nucleus, din makita usab ang mga protons o neutrons. Ug ang pangutana, nakailaba kag nucleus, protons o neutrons? O kung wala, na ibalik ta gyud ta kas grade 7 be, bitaw ang nucleus, mga langga, mao ka na ang anaa sa tunga nga bahin sa imuhang atom. Og protons, mao ka na ang positive particles. Og neutrons usab, mao na ang neutral nga particles. Sa panahon ni Rutherford, kaning iyang gigama nga model, kay napuslan og nagamit kay sakto man. Kaya lang, dili kaya ma-explain sa model ni Rutherford ang mahitungod sa atoms. Kaya lang niya i-explain ang few simple properties of atoms. Pero dili niya ma-explain ngano ang metals or compounds of metals kay naay kaugalingong kinaiya sa pagmugna og colors, kung madagkutan or mainitan sa kalayo. O dili niya ma-explain nga ang mga butang kung masunog, inigsiga, una nimo makita ang pula nga color, dayon yellow, tapos puti. Tungod ani nga mga rason, daghan ang nag-try og explain aron matubag kini. Isa sa nahimong successful sa pag-refine sa model ni Rutherford kay si Niels Bohr. Base sa experiment ni Niels Bohr, iyang gidescribe ang electron nga galihok-lihok. Iyang nakita nga ang electron si ay klaro nga galihok patuyok sa nucleus. Niabot ang panahon, daghang mga scientist ang nakadiskubre nga imposible kaayo nga imong ma-determine ang insakto nga lugar sa electron sulod sa atom. So, this video, mga langga, matabang kanimo og sabot kung, una, giunsa sa Bohr's model of atom pag-improve ang Rutherford's model. Number 2, giunsa pag-explain sa quantum mechanical model of the atom pag-describe ang energies o positions sa mga electrons. As early as 17th century, nilambo ang pagtulunan aning gambalay sa atom or constructure tungod sa kadaghang mga scientist nga nagtuon. Nagsugod ang ilang kaikag sa pagtuon tungod aning pagbuga o pag-absorb sa light sa nagkalain-lain mga elements. Example, sama aning paghimo og flame test sa compounds nga boric acid, calcium chloride, sodium chloride, potassium chloride, o copper sulfate. Kung ato ning dagputan ang mga naistoryang compound na ay mga element ani nga maoy mag-produce sa nagkandaiyang mga colors. Tanawa ning atong table 1. Ang pangutana, ngano kaha nga lain-lain man ang colors na ilang gibuga? Ang rason kay kung imong initon ang atom, ang uban niyang mga electrons kay ma-excite, ambak padulong sa higher energy level. Then kung ang electron mabilin gikan sa usa ka level padulong sa hinay nga energy level, magbuga dayon og quantum of energy. Ang managlahi nga nagkandaiyang energy kada atom magproduce og lain-lain nga colors. Matag metal maghatag og kinaiya sa gibuga nga kalayo magpakita og managlahi nga spectrum or band of colors. Example, ang spectrum sa potassium, calcium spectral lines o sodium spectrum. Sunod nga pangutana, unsa nga particles sa heated compound ang responsable sa production of colored light? Ang answer, electron particles. Kung mainitan ang electron sa metal ion, makagain og energy o hinungdan nga muambak padulong sa higher energy levels.
Kung tungod kay energetically unstable man, ang electrons mobalik sa kung asa siya before. Then, mag-release og energy, og kani nga energy released as light energy. Example, kanang fireworks nga inyong gakakitaan inig na festivals. Lain-lain man na og color, kay lain-lain man pud na og mga metal ions. Okay, number 3. Giunsa sa mga scientist pag-explain ang relationship between the colors nga makita ug ang structure sa atom. Ang tubag, ang color sa matter observed nagadepende sa atom structure. Kay ang proton sa atom ang mag-decide sa chemical structure in one molecule ug ang electron sa molecule. Kay ang electron sa sulod sa outer shell or orbital direction sa atom maoy mag-demonstrate niini. Base sa mga examples, imong nakita nga ang kada substance nga gitest nagapakita og specific color sa kalayo. Ngano man kaha nga ang naamay mga elements nga magbuga og kalayo nga specific color gyud ang makita kung ma-apply ang heat. Kaning mga colors nga gibuga pinaagi sa mga vapors of elements ma-analyze pinaagi sa paggamit og spectroscope. Ang spectroscope or spectrometer mao nay mag-split sa light into wavelengths. Before, ang ginagamit to split light is prism. Pinaagi sa refraction, mabend ang light waves as they pass through the glass. Basically, ang spectroscope ang modern instrument nga nag-disperse or nag-separate sa white lights into a very wide spectrum of colors, wider than a prism. Base sa analogy aning flame test, gipakita dire nga imposible kayo mahibal-an ang insakto nga posisyon sa electron. Kay matud pa ni Bohr, ang electron is only allowed to occupy orbits of specific energies and moves around its nucleus in circular orbits which can only have certain allowed radii. So, Bohr's idea mahitungod sa electrons nga makita nga klaro or indefinite nga orbits patuyok sa nucleus was rejected. So, after Bohr's model was rejected, naay tulo ka scientist nag-develop og better model of the atom. Number 1, Louis de Broglie. Number 2, Erwin Schrodinger. Number 3, Werner Karl Heisenberg. Si de Broglie, usa ka French physicist, iyang giingon nga kung ang waves behave like a stream of particles, then ang electrons can have wave properties. Tungod sa maong proposed idea ni de Broglie about waves, gigamit ni Erwin Schrodinger ning idea aron mamugna niya ang mathematical equation to describe the hydrogen atom, nga ginatawag og quantum mechanical model. Kani nga model against sa model nga gihimo ni Bohr nga electron moves around the nucleus in a defined path. Instead, kani nga model ga-focus on the idea nga electron moves like a wave. Tungod ani nga behavior sa electron, imposible kayo to pinpoint sa exact location of path which was further defined through the Heisenberg uncertainty principle. Kani nga principle nag-explain nga walay klaro nga mahibal-an ang momentum o ang position sa particle. Instead, kaning tulo ka mga scientist nagtuo nga there is only a probability nga ang electron makita sa usa ka lugar around the nucleus. Kani nga region or lugar around the nucleus nga makita ang electron most likely tawgon og atomic orbital. Maong nga we could only guess the most probable location of the electron at a certain time to be within a certain volume of space surrounding the nucleus. Ang quantum mechanical model of the atom gikan sa mathematical solution sa Schrodinger equation. So, unsa diay ning quantum mechanical model? Kani nga model naglantaw sa electron nga usa ka cloud sa negative charge nga naay klaro nga geometrical shape. Iyang gilarawan nga kung unsa katinood makit-an ng electron, ana nga mga lugar around the nucleus. However, ang model, wala naghatag og mga impormasyon nga kung giunsa paglihok sa electron, gikan sa usa ka posisyon to another position. Example, ang 1s orbital o ang 2s orbital.
Ang example, naglarawan nga ang medyo dark na lugar, greater ang probability nga makita ang electron ani nga area. Ang model pod nag-describe nga ang lugar diin pagtuyok sa nucleus na ang shells. Kani nga mga shells tawgon og principal or main energy levels. Ang principal energy levels or shells pwede na usa or more nga sublevels. Kani nga mga sublevels naka-assigned og mga letters nga S, P, D, F, og G. Okay, take a look with this table too. Principal energy levels and sublevels of electrons. Gipakita sa table 2 nga ang principal quantum number kanunay equal sa number sa sublevels within that principal level. Ang maximum number of electrons nga maka-occupy sa principal energy level is given by the formula 2n to the power of 2, where n is the principal quantum number. Then kaning principal quantum number nag-describe sa kadak-on sa orbital, ang pangutana. Base sa table 2, ila ka atomic orbitals ang naa sa highest sublevel of principal energy level 3. Ang tubag, 5. Ngano? Kay ang principal energy level 3 adunay 3 ka types sa sublevel, ang S, P, and D. Then ang number of orbitals per type are the following. Ang S equal to 1, ang P equal to 3, then ang D equal to 5. So 5 ang highest atomic orbitals kanang D. Pero ang total possible nga electrons nga maka-occupy ani nga orbital is 18. Ngano man, kay ang S equal to 2, ang P equal to 6, og ang D equal to 10. Take a look at the example, S orbital og P orbital. Ang orbitals adunay specific energy values na sila ay mga kaugalingong shapes o direction sa space. Ang S orbitals kay spherical or medyo lingin, and ang P orbitals are dumbbell shaped as shown in the example. Tungod sa spherical shape sa S orbital, ang probability of finding an electron at a given distance gikan sa nucleus in an S orbital wala nagdepende sa direction, kasi lingin man, dali ra pangitaon. Pero ang p-orbitals niya na ay 3 ka klase which are oriented along the x, y, and z axis na sila'y managlahing orientation sa space like px, py, and pz. The shapes of other orbitals like d and f were derived from complex calculation and will not be discussed in this module. So, sa atom, ang electrons ug ang nucleus mag-interact aron makahimo og pinaka-stable nga arrangement. The way in which electrons are distributed sa lain-lain nga orbitals around the nucleus sa atom tawgon og electron configuration. So, ang table 3, mao na siya ang arrangement of electrons in the atoms of the first 10 elements. Ang hydrogen is the first element with an atomic number of 1. Atomic number is the number of proton equal to the number of electron for an atom. So, ang arrangement or order sa atomic orbital to be filled with electrons are shown below. Okay, sugod ka sa 1s, sunod 2s, then 2p, then 3s, then 3p, then 4s, 3d, 4p, 5s, 4d, 5p, 6s, then 4f, 5d, 6p, 7s, 5f, 6d, then 7p. Pero tungod nga this module will only discuss the s and p orbitals, atong praktisan lang ang mga content nga naa sa table 3. So, mo na siyang mga elements nga 1 to 10. Then, we have another example para sa imuhang electronic configuration. So, aluminum 13. Okay, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, and 3p1. Giun sa man eh. Tungod ka ang principal quantum number 1, duha lang ka electron ang kaya niya isulod para sa s orbital. Then ang 2, 8 electrons, 2 for s orbital, and then 6 for p orbital. Ang number 3 equal to 3 electrons, 2 for s orbitals and 1 for p. How come?
Kasi kung imo na siyang i-add, 2 plus 8 is equal to 10 plus 3 is equal to 13. Okay, nasabtan. So, you will be able to write the electronic configuration of an element gamit ang periodic table of elements as a guide. Kaya ang imong kung ang imong mahinumduman ang periodic table, na-arrange na siya according to increasing atomic number. Pasabot ani nga ang elements na-arrange according sa ilang atomic number or number of electrons. So, that ends our lesson. Og naa kay natun-an, palihog og like, share, aron makatanaw pud ang uban og makatuon. Ayaw kalimot pag-subscribe og dinhi sa Bisdak Academy ang inyong nalisdan sa klase atong hatagan og kasulbaran.